Nasukiun ang sugilanon sa usa ka 16 anyos nga batan-ong lalaki sa Zimbabwe. Kini ang sugilanon ni Genius nga nagauluhan. Usa ka maalamong desisyon. Sa edad nga 14, nakasulay si Genius og sigarilyo sa unang higayon sa Bulawayo, Zimbabwe. Wala niya kinituyua. Gisugo lang siya sa iyang auntie nga musayaw sa kasal ug ang 5 ka mananayaw nga nagtudlo kaniya og sayaw mauusab ang nagtudlo niya sa pagpanigarilyo. Sa pagsugod, tabako ra. Apan pagkahuman, marijuana na. Gigamit ni Genius ang iyang allowance aron makapalit og makapanigarilyo uban sa mga mananayaw. Bisan human sa kasal, nagpadayon gihapon siya sa bisyo, karon uban na sa iyang mga silingan. Usa ka adlaw, gisulayan niya og panigarilyo sa eskwelahan. Nadakpan siya o gipasidan-an nga kung muusab, ipapahawa na siya. Gisaara ni Genius ang iyang magtutudlo nga dili na siya musulay pag-usab. Nakabalo ang iyang inahan ug nasuko kini. Gibawalan na siya nga makig-uban pag-usab sa mga mananayaw. Apan lisod para kang Genius ang pagbiya sa bisyo. Bisan wala si Genius magagikan sa usa ka Seventh-day Adventist nga panimalay, apan nakatungha siya sa usa ka Adventista nga eskwelahan ug nahinumduman niya ang pagtulunan sa maong eskwelahan. Nga pwede siya makapangayo og tabang sa Dios pinaagi sa pagampo. Nangayo siya og pasaylo og tabang. Ug sa dihang nagampo si Genius, nawala dayon ang iyang tinguha nga manigarilyo. Nahibulong siya ug nadasig nga mas makaila pa sa Dios. Misugod siya basa sa Biblia ug human sa usa ka tuig, gibuhat ni Genius ang usa ka maalamong desisyon sa iyang kinabuhi. Nagpabautismo siya ug nahimong dasig nga Kristohanon. Karon, 16 anyos na si Genius. Importante kaayo para niya ang pagbasa sa Biblia ug pagampo matag buntag. Daghang kabataan sa Zimbabwe ang walay kaugalingong Biblia. Usa sa mga proyekto karong 13th Sabbath mao ang paghatag og Adventurers Bible sa kabataan sa Southern Africa Indian Ocean Division. Salamat sa imong madagayaong suporta karong Setyembre 27.